What's up guys? Maying hapon ka natong tanan. Ano mo si Mr. Gina Nuliano? So, karon let's go to the tutor. Tudluan ta mo. So karong hapuna tudluan ta mo unsaon ug asa ang mga galamiton diri sa amo ang refilling station sa Bayta. Kini una, kini mao ang tangke. Kaduha, mao gyapon ang tangke. Ikatulo, diri na ta sa plangka. Kung magkuhan ka, sulod ka, nakasudlan nga galon, muna imuhang kuhanon, imuhang ipataas. Magpasulod ka sa tubig, karon kay nisaka naman nagsulod na nagtubig, paingon ana. Kay unsa may isulod matubig tubig nga wala na, ug dili ni open. So kinahanglan jud si kani open kay para masudla na. So karon ara ta dire. Mo din mo ang mga galon dire guys. Mo din Oh. Mo ni among gamiton para igsalabon na guys. So kani guys, diri sa mo under o mag-open ang kuan, magsulod mig tubig para sa tangke ana. Tawa diri mo open. So kani mo ni paghugas sa galon sa sulod mo ni. Tawa di pa kusog. Kani tuluan ta mo unsa ni? Tuluan ta mo unsa ni guys? Muna siya mo tuyok pagkuha sa mga hugaw sa sulod sa galon. Wala. Di ba natuyok guys? Kani, di ko katulo ninyo unsa ni? Kani. Ug kani kay wa po ko kabalo unsay sulod ana. Unsay purpose ana. Kani guys, gaandar ni siya. Kaya mo ni magsulod tubig. Kitawag ni siya bomba. Dili bomba nga mabuto ha. Kani siya guys, mo na siya filter. Sa kani, duha, tulo, pat. Tingala mo kung saan na guys. Mo ni siya. Is kani siya. Muni isulod ani. Ni, muni sa isulod to. So guys, napailaing nga filter. Kani. Filter po ni. Kani. Guys, mo dito yung mga galamiton na mo diri sa Bayta refilling station. Gitluan na ta mo, wabay nalimtan. What? Wabay nalimtan diri guys. Sige, maura to guys. Salamat. O payong hapon kaya natong tanan.